Para kanato klase-klase ang simbolo sa ulagway sa Pasko. Ang pangutana karon, doon na ba kini kalainan kung ato kining itandi sa mga taong ingnon na lang natong gatrabaho sa underground. Sama na lang sa mga gakayod, sa mga production area, sa mga mantalaan. Kung mabasa nato ang mga labas nga balita pagmata pa lang nato sa kabuntagon, kini tungod pod sa kakugi sa mga gapanarbaho sa tungang kagabihon. Tungod nila, on time ang pag-deliver sa mga mantalaan. Importante ang papel nga galihukon sa mga nanarbaho sa production area sa usa ka newspaper outfit. Tuod man nga dunay dagkong balita ang mga reporters ug maayo pagkahanay sa mga editors niini. Apan kung wala sila aron iprenta og i-shuffle kini, wala giapoy kapuslanan ang tanan. Tungod kay sa matag gabii na lang ingon ani ang ilang panginabuhi. Nga usahay tungod sa kakapoy pag-uli, daw tulugan na lang nila ang mapangitabo sa kadlawon sa ilang palibot. Usa na dinhi si Johnny Lumod, nga 12 anyos na nga gatrabaho dinhi sa usa ka mantalaan sa syudad. Kibalikwan ng niagi ko janitor 2 years dahil nag-eskwela ko. Pagkahuman ako eskwela, i-absorb ko nila, gimo ko nila stripper. Dayon stripper sulod sa 5 ka tuig niya. Gimo din ko nila kot artist 2004 paingon ko ron. Ug si Sherwin Dumagpi na dunay laing trabaho sa buntag apan ga sideline sa newspaper production matag gabii. Juan, kanang isa lang trabaho ni Chapplers kung walay operator kanang extra sa delivery sa area sa mga newspaper. Tungod panahon sa Pasko karon, ang mga panlantaw nila niini susama ra ba gihapon sa panlantaw sa kadaghanan. Ug kung do naman galing, anaabay kalainan ang ilang Pasko kaniadto sa Pasko nila karon. Okay naman. Area ra sa unang karon. Nanay-dawatan or wala. Then, duha na akong trabaho yun, pangbuntag, kani nasa panggabi. Dali din sa corridor, kung ako kanang sideline. Pero akong pangbuntag nasa cord sales printing press sa Mabinibilis. Dako og usaban. Kuan sa pagkoy trabaho sa namo ko madawat ng mga kuan gud mga benefits ba sa end of the year. Kung itandi nato sama sa mga ordinaryong mga empleyado sa opisina, daw mas trabahoso ang ilang gipambuhat. Ang uban, bisan holiday makadawat gihapon sila og sweldo bisan pa man dili na kinahanglang mosulod sa opisina. Apan dinhi sa ilang gilihukan, kung buot nimong mabayran ang imong oras, mupakita ka dapat og magtrabaho. Sa ngalan sa tinud-anay nga serbisyo alang sa pag-alagad sa katawhan pinaagi sa paghatag og hustong impormasyon sa matag adlaw. Kini ang sugal nga giatubang sa nailhan natong media men sa atong komunidad. Kung si Johnny tungod sa iyang kakugi na himong regular na nga empleyado sa kumpanyang iyang unang gisudlan isip janitor ug gadawat na og mga Christmas bonus matag Disyembre sa iyang kumpanyang gitrabahoan, apan si Sherwin daw pabiling pangandoy paghihapon kini. Tungod kay ang iyang gitrabahoan miagi og dakong hagit sa panahon. Hinuon wala nanirado ang ilang buhatan, apan sa sulod sa 4 ka bulan wala pa sila mahatagan og igong sweldo ingon man bonus isip pang sa ulog karong Pasko. Tungod niini, midesisyon ang mga trabahante dinhi nga i-overtake ang management ug himuong pinakaunang mantalaan nga kooperatiba dinhi sa Mindanao. Ug kini baguhay lang natuman ni atong Disyembre 2. Tingali miabot sa tingali ang panahon tungod kay nagtuosad mi nga ang panahon may nagpahinog nini nga mahimo ning kooperatiba tungod kay dugay na nga nagdamgo ang Cagayan de Oro nga dunay mahitabo nga kooperatiba nga periodiko.
Busa hangtod karon, ang mga empleyado dining bagong kooperatiba wala pay regular nga gadawatong sweldo. Apil na dinhi si Sherwin. Di lang una-una na inana sa sitwasyon bitaw karon na nitabo na. Una-una na mo kung saan mo pagbalik. More na. Pero wala lang mo di inauna na. Mo na siya, lockdown na. Amo lang di kuan na trabaho rin kami. Ang dako gyud kayo nga factor ani kinig yung suportang moral nga nakuha gikan sa mga tawo nga sa una pa sa akong giingon kaganiya nga daan ang damgo nga dunay matukod nga kooperatiba nga pamantalaan. O ikaduha, sa technical nga bahin, gihimo namo nga ang matag kita sa matag adlaw mao'y gimintinar sa iyang inadlaw nga operasyon. That is why gani amo sang sakripisyo gamay ang among mga sweldo kay aron lang ma-maintinar ang inadlaw niya nga operasyon. Bisan pa man sa kapiot sa ilang giagian karon, dako ilang paglaom nga makagawas sila ni ini nga kalbaryo. Labaw na kay ang Pasko, gasimbolo usab og paglaom sa mga taong dunay tinuod og sinserong katuyuan. Nagapadayon mi bisan kita kayo sa tibok publiko nga bisan nakita kayo nga nagakalisod na, pero nagapadayon mi tungod kay sa unang bahin ang una gyud nga dako nga rason namo kanang na-establisar nga mithi sa usa ka pamantalaan nga kooperatiba. O ikaduha, ang mga tao nagtuo ko nga ang mga tao nga niya sulod niini daanan dili lang kay igo lang silang nanarbaho para makakuha unsay kaayuhan gikan sa kompanya nga ilang trabahoan, kun dili nanadaan sa ilang kasing-kasing ang giingon akong mithi nga magatukod gyud og mamamantalaan nga sama niini kooperatiba. Si Johnny, Sherwin apil na si Pastor Alex. Mao kini sila ang nagpamatuod nga ang Pasko do nagyapoy duha ka nawong, ang kayahay ug kalisod. Galing lang karong Pasko ang imahe sa paglaom nagpatigbabaw gihapon. Ang mas maayo mo kung inani nga Pasko daghan mga kibali mga kalingawan ba mga uban nimong pamilya unta sa mga kuan sa mga kalingawan mga bata niya di mo sila maubanan kay panggabi man ga. Ang Pasko, importante naman na basa ako. Italagsar mo na may tabok sa atong kinabuhi. Maghisgot og Pasko, murag dili kayo sayon, sakit para sa amo ga paminaw sa gawas nga nagsaulog ang katawhan sa kining gitawag og Christmas. Apan nga mo lamang wishes karong panahon na aning panahon sa Christmas nga ang mga tao unta nga dunapay mga tulubagon sa amo kanhiyay ang mga sakop yaw tang tagaan og pagtagad aron sab kami makaselebrar uban sa katawhan tanang katawhan sa nining Christmas. Dili man mi makaselebrar tungod kay kun do na magaling gamay nga kita namo nining kooperatiba karon amo mang idapat saan lang sa inadlaw namo nga amo magisakripisyo sa pagdapat sa inadlaw namo nga operasyon para mapadayon lang ang kining gitawag namo og pamantalaan nga kooperatiba. Kung buot timbangon ng ilang gipanulti, dili layo ang ilang mga paglaom. Ingon man ang mga panlantaw nila kung unsa para kanila ang perpekto nga Pasko. Ako si Nef Lugzon, ug mao kini ang issue karon.